and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Ano ni amang ka? Importante kaya nga akong pag-anhinang. Unsa man? Nana ang baptismal certificate ni Milan? Wa palagi. Ayaw na lang mong pangitaad to. Ha? Nganom day, Noy Butoy? Ako na nakita ng imong birth certificate dong. Butoy. Unsa? Tinuod ka, Butoy? Oh, diyan na lang oh. Ako gining gisigurog butang sa akong bulsa aron dili mawani. Ambi Butoy, pakita ko. Di adre oh. Diin man ni Butoy. Nganong man nimo makita sa dang imong gida ang mga papilis dinhi. Giyo ka maguna kog usab ang mga papilis nga gibutang sa malita dre. Unsa yung malita na? Ako andong katubang imong gidas Manila. Unsa? Unsa yung nabutang sa birth certificate dre? Ako sa tanawon. Name of child, Michael Angelo Escudero. Kinsa na? Dong, ikaw na, Dong Milan. Ako? Father, Miguel Escudero. Mo na akong amahan? Mauna, Milan. Mother, Angela Paredes Escudero. Unsa? Nay. Milan. Nay. Tinuod ni? Milan, Dong. Nay. Ingna ko nga dili na tinuod. Dili tinuod nga dili ikaw nga ko inahan. Nay, sige na, sultihin ako. Ikaw nga ko inahan, Nay, dili ba? Dong Milan, dili na mahimong kapugngan ang kamatuoran. Milan, nagdagan ang oras. Ug kinahanglan man kaayo ang maong birth certificate. Dad-an na sa abogado, kinahanglan dili ka mag-usik og higayon. Nay, wa may kumutuo. Pero sad ko si Padre Damian. Kinahanglang mahatag ko na dayon sa abogado kini. Aron di mawahi ang kamatuoran. Lakaw na nak, pagdali. Magsulti lang niya tanay ha. Wa may kumutuo na nga. Nga dili ikaw ang matuod kong inahan. Wa lang yapon si Butoy. Lain ang mitubag sa telepono. Kaya wa kuno si Butoy. Mitraidor ka na ako si Butoy. Nakailagyo ka siya kinsa katong saop nga Milan. Mamatay ka gyud Butoy kung unayon kunimos pagtraidor. Giklaro na ni Karen nga Milan ang gikaibga ni Hazel. Nga si Hazel pa yun mo'y mag-una-una pagdool ni atong saop. Mamatay ka gyud ako Butoy. Dili pagid unta ko andam, Padre, na mayagyag ang kamatuoran. Kay mahal ko na kaayo si Milan. Ilang, mo ni atong gipaabot, dili ba? Ato ning giampo. Nasayod ko, Dre. Kay saksi ko giunsa ni Senyor Emilio ang simbahan kani adto. Nang ilang pasaylo taon ko ha. Nga wa dayon ako madiskitahi ang birth certificate. Dili ba may nagpilit man ng mga papilis? Mapasalamaton kaay ko ni Butoy. Nga imo ra gyud nakit-an ang birth certificate ni Milan. Ala, mubalik na di ko sa bay asyenda ng ilang. Padre Damian, mubalik na ko ha. Tingalig, nanawag na si Senyor Emilio na ko. Wa pagyud mapahibaw si Senyor Emilio kanus asya mo pauli, Toy. Wa pa man gyud. Sige lang siya panawag
Nagsusi siya kung may ato na ba si Senorita Hazel sa Bay Hacienda. Pero miingon gyud siya nga muuli siya dinhi. Butoy. Ayaw baya gitug ani si Karen. Bahin ning ato karong pa nagsulti din sa kumbento ha. Wa kay laing sultihan, Butoy. Aron dili gyud makabantay ang demonyo mong agawon. Nga hapit na siya manaog sa iyang trono. Ayaw kabalakan ng ilang. Bisag linghod pa nga akong kabuot. Buhi paghihapon sa akong panumduman ang iyang pagpaantos ni tatay. Nganong ga-reject man sa ako, mahal ang akong tawag. Gipulaan na ka, siya na ako. Ah, may message. Gikan sa akong mahal. Ayaw, una ko tawag ka, mahal. Ako ray manawag ni mo. Wa ka siya sa ila? Sino'y Butoy ka? Naibawag ka siya hain rin nga ako, mahal. Dili sa mahimo, mayano-yano kong tawag sino'y Butoy. Tingaling naa siya sa dagang tao. Ay, kapait din nga akong kahimtang, uy. Pero, labaw untang mapait ang akong matagamtaman kun. Milampos pa ang demonyo kong amahan sa iyang tinguha nga rin ako. Magkahimo siya sa pagpasipa sa kaugalingon niyang anak. Hangtod karon. Wa pag ko masayod kanong milayas ang senyorita sa ila. O wasag ko'y kasayuran unsay nahitabo sa mga mata ni Senyor Emilio. Husto. Ganun dili man ako suwayan pagpanawag sa senyorita. Nakatawag na siya aning maong cellphone. Oh, pwede na kay Fred naman silang duha sa iyang amahan. Kang Senyor Emilio maning cellphone. Akong suwayan pagtawag ang Senyorita Hazel. Hala. Wa naman ako makita ang iyang account. Pero, nakatawag naman sa ining moong cellphone. Wa lang ako tubag akitingalig. Mahibong siya nga nung ako'y mitubag. Unsam kikinahitabo nilang duha. Salamat nga, naabtan ka pa na ako, sir. Nagkita na mo sa abogado? Nakita na, sir. O nahatag ko na sa niya ang iyang giingon nga pinaka-importanting ebidensya. Ang imong birth certificate? Yes, sir. Sir, may nasairan ka ba di ay, sir? Sa akong pagkatao? Naikag lang ko sa imong apelyido. Ug nagsusi ko. Nakaila ka ba sa matuod kong ginikanan, sir? Kaila lang, pero dili gud suod. Pero nasairan ko nga mga buutan ug sulunton silang mga agawon. Sir. Congratulations. Sir, angay ka kung sa imong pahalipay. Deserving ka sa maong pahalipay. Og nalipay kay ko, kay nasunod nimo ang kabuutan sa imong maginikanan. Sir. Wa ko kayo masundi ang nahitabo din ni. Kay dito man ko sa siyudad mag-high school hangtod sa college. Sir, nahibaw ka ba sa nganong wa nang ako maginikanan? Dito nung ko sa siyudad Masayre Milan. Kay dito man ko mutiwas sa akong pagtungha. Nganong namatay man sila, sir? Nasakit sila? Milan. Sir, imo na magiging kong gipalihok bahin sa asyenda. Tugani ko. Nganong wa nang ako maginikanan? Mahimong humanon lang na nimo ang paglihok sa inyong asyenda? Ang inyong asyenda? Sir. Mahadlo kong tugan nimo. Tingalig, unsay unyay imong buhaton. Bawia una ang asyenda Milan. Una mong pakisayri nga nang wa na ang imong mga ginikanan.
Ibaw na gid si Milan sa matuod niyang pagkatao. Tagoon ko lang ng iyang t-shirt nga pirmi niyang isuloob. Aron kun iyak kong likayan, tungod kay gitago ko ang matuod niyang pagkatao. Doon ako'y mahandong sa giila kong akong anak. Pero timan igyod Milan, mahal ka kaayo na ako, dong. Mahal kaayo, tika, dong. Mahal, tika, dong. Mahal tasab kaayo ka, Nay. Milan. Nay. Dong. Mauna ni ang gikahadlukan kong higayon sa akong kinabuhi, anak. Nga masairan mo. Kinsa kag yun. Ikaw ang namatan kong kahayag, Nay. Ang imong pagpangga mo'y nag-umol ako. Usa di mahimong kalimtan, tika. Salamat. Salamat kaayo, anak. Tungod sa imong pagpangga na ko, Nay. Tungod sa imong pagkatiman ako. Wagi landong sa pagduda nga doon na di ay tinaguan nga nagpahipi. Nay, doon na lang ko ipangutanan ni mo. Hinaot ka di ko ni mo limdan. Unsa man ka na, anak. Unsay gusto nimong masayran. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!